Dili kayo common nga mahitabo nga ang tao nga buutan nga nagtabang pagid sa iyang isig katao, kalagutan o buot patyon sa mga taong iyang gitabangan. Talagsaon ra kay na mahitabo. Kita gani dinhi bisag na patay pagkabuangon natay mabuhat nga dautan punayan man tagdaig mudaog man din ta panahos eleksyon kay kanang buhat nga maayo tan-awon ginas tao daigon gina nya si Jesus nga nagtabang sa masakiton gimilagrohan pagani niya ang mga taong nagtan-aw naglaraw na hinuon sa pagpatay kaniya. Talagsaon kayo. Imagine kuno ang tao nga makakita nga ang iyang isig katao nagbuhat og maayo nya iya na hinuong patyon. Unsa man ang klasehas tao? Unsa klasihan as tao ba? Kana bang gusto niyang patyon ang taong nagbinuotan, ang taong nagsigi og tabang siyang isig katao, iyang patyon. Unsa nang klasehas tao? Din ana tao kay tao pa na adi gyud mo patay sa taong nagbuhat og maayo. Tao patingali na kanang tao nga moingon magbuhat gan imong dautan, patyon ta gyud mo. Kana makaingon ta kaning tawhana tarong ni kay iya bang patyon ang dautan. Pero ang tarong imong patyon hasti lang lisura. Anhira gina mahitabo dinhis kalibutan. Ngano man tungod kay buhat manggod na sa yawa. Trabaho na sa demonyo mo na batasan sa demonyo nya kita ra bano dali kita makigsuod sa demonyo nya unsa may gigamit sa demonyo para ang pagpatay og tao nga matarong murag nindot paminawon kana bang murag ma-justified ba iya dayon ang gamitan og garbo kana jong garbo mao junay number 1 yan nanagani nimo ang garbo ganahan na kay kang mupatay og taong maayo. Kamo wa mo'y garbo. Naawa. Oy, tubagoy. Naa lagi. So, hapit na sad mo mupatay og taong tarong. Kanang bisag ganing pare. Mupatay sa niya. Kay naa man sad may garbo. Nya unsa may atong mga pamaagis pagpatay dili tingali gyud ingon nga physical pero kasagaran ginatong patyon sa tao kinig yung psycho-emotional. Kana bang ang atong mga binuhatan ang atong sinultihan anang tawhana makapa-discourage niya makapabugat sa iyang kasing-kasing. Ana dinhi nanimba ro nang uban ana. May nagwali man ganing usa. Kana ding inyong mga anak, kanang inyong mga anak, mo eskwela, unyag mahagbong kasaban. Wa jud ka kakita nga ni eskwela mangani na. Hagbong lang. Nganong imo man kasaban nga ni eskwela na. Mukaon kasaban kay dako kay kaon. Unsa man ang kaon di na maayo. Maayo na dili. Anya perting kaon daw sa imong anak, imo pag yung kasaban. Ngano man? Nanang imong anak magdagandagan, kay lingaw kayo, sige dagandagan, ambak-ambak, maayo na dili. Maayo. Maayo kadaghan din na nag-jogging, sige magani nilag jogging adto. Maayo nang dagan oy. Ako wa na magikoy dagandagan, taas na kay kog sugar. Kanang dagandagan makapawa na sugar, hapakon kay siaw. Di ba? Nya dili mo ingon ana. Oy, mga inahana na inyo mga batasan, apil na sad ko. Mao ni gakinahanglan tag pari. Mo naghisgutan diri si Melchizedek, pari sa kahangturan. Ug mausad na si Jesus, pari pod siya. Ngano man, unsa may trabaho sa pari? Naangay na tong puy-an. Kita ra ba sad pagbunyag nahimo ra ba sa tang pari? Gitawag tag the royal priesthood of God. Ana. Mga pari sad ta, mga propeta sad ta, mga hari sad ta. Pero kanirong hisgutan sa atong ebanghelyo para nako mao ni trabaho sa pari.
Unsa may trabaho sa pare? Ang katang double A, no? Double A. Ampo og antos. Antos og ampo. Mo na trabaho sa pare. Mo na kon kita magpinari na inigsulbong sa atong garbo, inigsulbong ba? Dili na ta magpadala. Imbis nga mubadlong ka, muhilom na lang ka. Nya inighilom nimo nay di nimo magustuhan ba? Nya muhilom lang ka. Unsa man na gitawag nag-antos. Kana bang imbis nga imong pahunongon kay bugat para nimo, supak sa imong kabubuton, imo na lang papadayonon. Antos ang tawag ana. Nya ingon ana mo, imbis pahunongon nimo imong bana sa iyang pagpangabit, imo na lang papadayonon. Ana. Nana mo. Imbis nga pahunongon nimo ang imong anak sa pagsigig suyo pa ng drogas, imo na lang papadayonon. Imbis nga badlongon nimo ang imong silingan sa pagsigi og tikas anang inyong agianan nga pitos na kayo nya iyag yung kuralon bisag di na niya yuta, iyag yung kuralon, imo na lang papadayonon. Ana, antos ang tawag ana. Nya okay na ninyo? Dili no. O mao na perting gubutan nato. Mo na nagkinahanglan kita og mga pare. Si Abraham mura sa to siyag pare. Mo na si Melchizedek iya sang gihalaran ngadto. Inkapastilan paderno. Mao na lang gid atong trabaho siging antos. Dili sad ampo sad. Ang solusyon sa pag-antos aron mawa ang kabugat dad-a ngadto sa imong pag-ampo. Muna, wag gi pare nga ma-stress. Basta magtinuod na jud kang pare, magbuhat na jud kas kinaiyat o sa kapare, di jud ka ma-stress. May kay kabudag ampo. Kay naaman kay giantos. Di ba naingon si Kristo, come to me. So tiyang gingon, sumpay ko na ba? Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Ninduta na. Kanang pag-come to me, mo na'y ampo. Nya kanang heavily laden, ang imo nang giantos. Nya gidaman nimo ngadtos Ginoo, aporting ninduta. Mo na'y gibuhat ni Santa Monica. Antos yang Agustin, wa niya badlonga, antos siyang bana, wa niya badlonga, pero gida niya ang iyang pagampo, ang iyang pagantos ngadtos Ginoo. Ang iyang mga luha gida niya sa Ginoo. Moto ang gigamit ni Monica, prayers and tears. Ampo og hilak. Moto iyang gigamit. Nasanto si Agustin nga buangon kay tanan. Na lockdown lang, wa ta ka celebrate Santo Niño. Pero ang hinungdan ana nganong naatay Basilica di Santo Niño, naatay debosyon ni Santo Niño. Ang nakapalambo ang nagmayo, mga Agustinians baya. Si San Agustin baya mo ilang leader. O guwapas Agustin, wa tay Santo Niño ambot lang ka, naabsad ka, basig na. Basig ato sa Franciscano. Pero karon Agustin, indot kayo. Mao sa gibuhat ni Santa Maria. Nagtanaw siya siyang anak kag gikulatag maayom. Pertin yang antusa. Dadon lang sa niya ngatos Ginoo. Ang iyang hilak. Wa gid siya masuko. Sa ato pa kay wa man masuko, gaan. Gaan dire. Natis tingin ninyo. Karon wa mo stress. Na ano? Kanus aman mo grabe atong stress. Kung maningkamot ka nga wag tango nimo ang imong gikalagutan. Atis tingyo, lagot kas naong sa imong bana, nahubog ka istanan, or sugarol ka istanan. Wag tanga ko na, pahunungan na siya siyang inom o kanang iyang sugal, di ba ma-stress yun ka? Kaya di man na mahunong. Di na mahunong Sumugo na ginoon ka nagmayo. Nakaningan ani mga sakristan, ako na islang badlongon, na samot na ginoon. May pag-akon lang ng ihangad sa Ginoo, Lord. Himuan na lang ka na silang pari, aron nga taggam na sila.
Hadlok mo na sila gimoong pare. Pero si kung pamadlong, sos, mas stress. Bugat kay tagnaong. Karong panahon na, naningkamo tag maayo nga ang pandemic, muwa. Mo kini ato, mo nang daghan kay nga stress kay naningkamot man nga wag tangon ta gining pandemic yun. Gasto gitag kwarta. Kuan kita himo gitag baksin kay wag tangon ta gining pandemic. Oh, mas stress na lang ta. May pag-atong dawaton nga mga matay na kita. Kana relax kita. Dawata ragod nga mamatay kita. Wa gid problema. Ikaw niya, mamatay niya kas mamatay man kita. So, at least na maayo, sa nga naman dahil ka nagbaligya ng mask, wa di na sila mga matay. Ang naghimo anang baksin, di na sila matay. Ha? Dili? Oh. Kadang kasigig check up na to, kadang ingnon nita, COVID man ka. Ang sama na, di na sila mamatay. Oh, patay gyapon. Mo na mas stress na lang taan na. Nga magsige kag exercise, ko ang yun exercise yun kay para yun nga mutaas ang kinabuhi, mas stress na lang ka. Nga naman, mamatay ra gyapon ka. Sigag tigong og kwarta kay panaganas imong kaugmaon, samot kag ka-stress kay di man ka kasiguro og buhi pa kaugma, labi na karong ting COVID nya magunsa man ang imong gipundo diha. Di man di ka kaabot ugma. O man di kay kaugmaon, kagabhio naman lang kakutob. Ako bitaw kana inighigda nako, mingon jud ko, og makamata ugma, swerte. Nigbangon ako kana mutingog akong alarm, nya mubangon ko or wa ko'y alarm, mubangon ko, magsigsa ko gunahon ako sa kani kalag pabaka ko tinuod na niya. Igtanaw nako nga murag tinuod, makit-an man ani mo iglingi nimo sa imong gihigdaan, wa may gihigda dito nako kani, igsunod nako aning bangon, iglingi nako naga ni gihigda, kalag na gyud ko ana. Ay imagine na daano, di ba? Nindot kayo imong bation, wa gyud tanan nimong problema. Higda nimo. Mabuta na inigigda nako, layo na kayo ng 5 minutos, hagok na gyud ko ana. Kay wa man gyud problemang pabilin. Inighigda, mao na ni katapusan. Nyag mamata, hinay-hinay katubang problema. Inig katog, kani papas ginitan ng problema di ini kamata. Ana lang gud kinabuhi. Hasta nindota lagi. Adi mo ingon ana day. Oy, magtuyok-tuyok, magalindasay, wa gyud katog. Mo na uban yo mga lagom na kay mga mata, wa gyud. Sige hunahuna ng utang, hunahuna ng mga problema, sige hunahuna ng mga unsa pa na diha. Sus gahasol-hasol lang gimo siyang kaugalingon. Hunahuna argong mamatay ka, nya dawata na maong kamatuoran, hipos guna tanan. Papas gina. Jadi sa jud ka ganahang mangutang. Ngano mangutang man ka? Napatyono naman ka. Di ba? Usa pa may kapuslan ng mangutang? Ay nalagpangutang. Pangayo na lang isa kabaga sa natog naong ana padre ay kabalaka kay kanang imong bagag naong mahilis lagi na ini kamatay nimo madunot ra na wa na nang imong naong karon ipabaga lang usa nagpangayo at least nagtuman ka sugos Ginoo sa grabiha sa padre ay antusa lang na dadaan nga tos Ginoo nga ni baga na ni akong naong og pangayo Lord isa wa sa gid kay hatag-hatag di manghatag sa ginagmay katong imong pinangayo ihatag karon day ako sige kog pangayo. Abot na magay naghapit mo 22 million ang sige panghatag nanhinato ako man ang mga pinangayo sige announce ay na anya karon unsay akong gibuhat sige sa kong panghatag sa akong gipangayo kaysa may akong hatagan kadtong dili makapangayo ngadtos akong gipangayuan wa mo kasabot ana mahimo kang generous kung kamaosag kang mo-ask. Ask and you shall receive. Nya kung makadawat na ka og ubay-ubay, ihatag. Ayaw isud sa bulsa kay mas stress ka ana. Ihatag. Para karon ikaw man aning wali na madayoy sibot diha. Mo ana. Nya muhatag mo. Muhatag? Mawa imong stress. Mawa sa dakong stress. Lagi.
Nya di ka mohatag kay imo nang ipalit og sudan, mas stress ka. Nya wa man say ni hog kolekta, stress pud ko. Kita na mo na stress. Pero inighatag niyo ana, ingon ko, dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa atong makamot ana no. Nga kaning katulas tutunlan murag padong na gini. And adi lang ko ta mas stress kay ug mauna sa ko ninyo at least na mo nga mobilar nako. And dawa sana mga igsoon magampo kita nga dawaton unta mga ba no. Limot man ko ano siya kung isulti tanawa. Kani sign of ko ano ni ending. Ini ko man yung gog dia. Ato man ko nang ingat tos Ginoo god. Ana, oo na ang ako lang punto din hiba nga kung magpractice tas pagkapari ang Ginoo maoy muhatag nato sa kalipay nga dili mahatag sa tao. Kana bang niingon si Kristo, I will give you the joy that the world cannot give, the peace that the world cannot give. Ang ato rang buhaton muantos rata nga atong ihatag ngadtos Ginoo ang atong pagantos. Iya day nang baslan og kalipay, kalinaw og katagbawan. Mao ginay teknik nga nindot kayo. Og haron ang atong pagpraktis sa pagkapari sama ni Melchizedek kaning pag-ingon nga wa siya sinugdanan nya wa sad siya kay bawig kanus-a siya namatay. Pasabot kana bang dili na ka magsigig sana hinumdom anang mga sinugdanan di sa ka magsigi og kabalaka asa imong sangkuan di na ka particular kung kabaon na kang muampo og muantos di na ka particular kaayo sa past di na sa kayo kahadlukan sa future. Relax kay ka. Karon kamo daghan makay kasiguna-huna niyo sa inyong past. Isa katon ta kong uyabo arang-arang magidon ta tunganong niya man ko maminyo aning buang-buang dako. Usar giligas na mo adto katong wa siya mo tungha pag ingon akong adto dito naglo ako masagod buang-buang gyud ko nung galuod-luod ko. Nya dinho ko napunta nini ang magasin kag mahay ba. Ay ana lang tog handuma, no? Kay di na maibabalik ang kahapon. Ang kuya, ang pari may magsiingon, nganong na pari man kuya, nindot-nindot man tagito akong uyab. Ayaw na. Siya unsay akong kaugmaon aning tawhana. Ayaw na. Kay karon mao na roy importante nya diha dapita kanindot sa kinabuhi kung assured ang atong future kay tungod suod tas Ginoo nya healed ang atong past tungod kay na offer na nato ngadto sa Ginoo. Ingon ana kanindot kung magpari ta. Hala, sugod karon assignment niguli sa inyo, iguman sa nakog bisa, magpari na ta ha. Ang sa tay trabaho sa pari, ampo og antos. Makapawa na sa stress. Ano na inindot. Sige, manindog na ta.